Guys, mayong buntag sa atong tanan og maayong adlaw. Atong sigutan karon kabahin sa dula sa Western Conference Round 2 Semifinals between Los Angeles Lakers ni LeBron o Los Angeles Warriors ni Stephen Curry. Ay, Golden State Warriors di ay. Ang atong sigutan karon kanang mga fans ba nga mo fans sa GSW, mo fans sa Lakers, dagang kay sila komento nga what if na shot daw tong tiro ni Jordan Poole for 3, sigurado daogi daw. So nga to gito ang dula sa English pa, it is what it is. Na nako English siya, pero atong himahimayon nga nung napildi ang Los Angeles Warriors Golden State Warriors kay man sa first quarter grabe kay nilag tres na Stephen Curry, Jordan Poole, Klay Thompson, grabe nagpaulan og tres ang mga Lakers fans. Nagpayong good taon kay paulan ka nig tres no, nagpaulan og tres, mabasa ka, nagpaulan nagpayong taga Lakers. Pero di man gid sila kabila, kadili gid kabiya og layo. 5 points, 3 points. So dito na nigana ang interior defense sa Lakers. Hindi musulod sila dito sa shaded area. Balik-balik yun ang bulag. Murag basketball man ang gidulaan ni LeBron og Davis ug ni Vanderbilt nganong ni naamay volleyball. Ako dili di ko bias guys. Dili di ko bias mo kuan guys. Ako mo kuan ra ko. Comment lang ko sa ako ang nakita. Ako dili di ko bias. Mao na nga sunod kaning kuan dula magmatyon na gid ang Golden State Warriors nga dili gid sila magpasulod-sulod sila long. Ilang tres na perminte pero sa ilalom lupigam gid sila. Mao na nga kang Golden State Warriors magdala sila og battery. Na extra battery ba kay murag Tesla daw sila. Dapat ang tres consistent ba dili mang sablay. Basta na mahurot ang ilang battery. Malubat na magtigras kilid. Mao na sunod kamo Golden State Warriors. Magkuan mo, sitawag aning magplano mo o sabunin niyo yung sistema nga para mo makadaog pud mo sa Golden State Warriors sa Lakers. Ito, sabunin yung sistema para makadaog mo sa Lakers. Kay kuya mo yung kayong Lakers din guys. Si Davis ug si LeBron, napa si Reeves, si Vanderbilt, grabe kayo. So hingayin na lang. Dili na ko manghatag og plus. Kung kisa tong Warriors mga og plus, pwede gyapon. So guys, abangan na to sa ilang game to. Abangan to sa game to. Ugma. Kung kisa to gusto mo kuan, sa kuha, pit kanay. Pit kanay lang ta. Kung pilay biya sa atong team, pit kanay. Bye guys.